Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Naghilak si Maria nga nagbarog didto sa gawas sa lubnganan. Unya mitikubo siya aron paglili sa lubnganan ug nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Hesus, ang usa didto dapit sa iyang uluhan ug ang usa dapit sa iyang tiilan. Day, nganong naghilak ka man? Sila nangutana kaniya. Siya mitubag, ila man god nga gikuha ang akong Ginoo ug wala ako mahibalo kun hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niyag sulti niini, milingi siya og iyang nakita si Jesus nga nagbarog didto, apan wala siya makaila nga si Jesus di ay kadto. Day, nganong naghilak ka man? Nangutana si Jesus kaniya. Kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero. Busa miingon siya kaniya, kun ikaw maoy nagkuha kaniya, tug-ani ako kun hain mo siya ibutang, kay kuhaon ko siya. Si Jesus miingon kaniya, Maria. Og si Maria mitubag, miatubang kang Hesus og miingon sa Hebreo, Raboni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Hesus, ayaw ako hikapa, kay wala pa ako mahibalik sa amahan. Adto hinuon ang akong mga igsuon og suginli sila nga moadto ako sa akong amahan og sa inyong amahan, sa akong Dios og inyong Dios. Busa gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo og nga gisultihan siya ni Jesus niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Isip pari, sumusunod mi ni San Pedro og sa mga apostoles. Naa sa atong unang pagbasa nga paghumag wali ni San Pedro, murag wa to'y gamit-gamit og microphone. Adto kunong adlawa, 3,000 ang nadugang nga mga magtotoo. Di ko ka-imagine giunsa to niya pagbunyag o giunsa to niya pagwali. 3,000 god. Daghan na. Asa ka naabot og anhi pa na dinhi katagon. Asa ka naabot ang 3,000. Kutob tibok na tong grounds, abot pa tingali didto, di pa na paigo. Ay non, og dasokon jud kayo. So tingali dinhi ani atong grounds. Nya why microphone? Imagine ninyo, epektibo pa ka nang isulti sa tao, why microphone? Nya humag niwali pag yun, mura bag kaning ato naman tay pre-Jordan, kanang pre-Jordan ba? Ambot ning ato mga katikista, kisa may tighatag dinig pre-Jordan. Minaw ko inyong walihan diha kada pre-Jordan, may lagkaabot siguro nag 100. Usahay daghan ra gyud ng 100. Ang uban gani di naman gani maminaw. Sige naman lagtabi-tabi, sige text-text, cellphone. Kadto 3,000. Di na to ma-imagine oy. Nya gibunyagan dayon. So pre-Jordan usa, nya human bunyag 3,000. Naka-imagine lang ko unsa ang grasyas Ginoo nga miuban sa mga pulong ni San Pedro ug sa iyang mga kauban. Kanabang nahimong very attractive ang ilang pulong nga ang tao dili naganahan mo undang sa pagpaminaw. Og magwali ko ron dinhig 30 minutos, ganahan pa mo maminaw? Sus, luos lamog lingi, luos lamog lihok-lihok, unya kanang inyong mga relo, inyong nang tanaw-tanawon. Nya, lingi din mo ngadtos orasan, inyo pa jud kong pakitaon nga mulingi mo sa orasan. Nganong na epektibo man ang wali nilang San Pedro? Tungod kay nagda sila Ginoo sa ilang kasing-kasing o sa ilang kinabuhi. Si Mother Teresa of Calcutta, wa man to siya mag sigig wali, pero gada siya Ginoo sa iyang kinabuhi, natandog ang tibuok kalibutan. Si sila si Saint Francis of Assisi, wa man to magsige gyud og kana ganing wali og dagko kayong crowd, sige ra man tog alagad sa mga masakiton og sa mga makililimos, pero natandog ang tibuok kalibutan. Mo ni siya ang atong inspiration, mga Katoliko or mga Kristiyano. Dad-o nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ang tanang butang nga naa sa atong or tanang sitwasyon sa atong kinabuhi monindot gyud, naa gyoy gitawag og transformation. Daghan man kay tag mga debosyon karon, naay Holy Face, naay sa panang uban, Alliance of Two Hearts, Divine Mercy, oh, karong umaabot Domingo, Second Sunday, na Divine Mercy, Legion of Mary, daghan kayo mga debosyon. Pero pangutan-an ang mga nagdebosyon, nagda ba sila Ginoo? Naa kay Ginoo. Maningil man lang gyapog utang, mukiha ra man gyapon sa dili makabayad sa utang, igihan man gyapon kay mga utlanan, masuko magkuhaon ang ilang mga tanom, ang bunga sa ilang tanom, masuko man. Naa gani na natong kahakog, naa pa na natong kasina, naa pa ng linibakay, na way kapuslanan. Liwat ra ta adto mga Hudiyo nga wa modawat ni Kristo, nga siging adto sa templo, siging hapa-hapa didto, siging puasa, siging offer anang ilang mga offerings para sa Ginoo, pero way Ginoo ang kasing-kasing. Nga karon unsaon man nato pagsiguro nga naay Ginoo atong kasing-kasing? Kibaw mo? Nga magsige tag rosaryo. Ah, tingali. Sige tag chaplet. Ah, tingali. Sige tag basa ng tisira sa Legion of Mary. Ah, tingali. Pero di pa na siya assurance. Unsa man gyud pinaka-assurance? Kanang mahimong number 1 nga gipangita nimo kada adlaw ang Ginoo. Kada bang di ka muundang og pangita hangtod imo siyang makita diha anang adlaw. Muna nahitabo ni Maria Magdalena diri sa atong unang pagbasa sa atong ebanghelyo. Naghilak na gud siya nga nangita sa Ginoo. Ambot pila ka buok nato nga muhilak yog di ka kita Ginoo. Muhilak noon og wa nay cellphone, mga batan-on karon, wa nay cellphone, wa nay load, hilak. Wa nay TV, labi na kanang smart TV gyud. Na muhilak oy. Ngita gyud. Ngayo pas pari usahay palit og TV. Di ba? Kay mo'y gipangita. Hasta pare ngita gyapon kolekta. Hilak bagway kolekta. Paita di kinabuhi, ha. Sige tag dupa-dupa wa tay agi. Pero di mangita Ginoo. Eh kano lingi ako na imong tupad. Ingnan na kay Ginoo diha. Sige. Anay Ginoo? Oh. Mailhan man ani mo ang naay Ginoo. Unsa may mga timailhan? Mawa ang kahadlok. Kanang din agyod mahadlok. Sinang ka si Maria Magdalena, nagsigig hilak didto sa lubnganan. Nya tua didto mga gwardya nga nipatay ni Jesus. Wa gid siya mahadlok nga basig isunod siya patay. Didto siya nangita. Wa na siya kahadlok. Sila si San Pedro nanguha man to, nanabon man to sila sa ilang mga pultahan katong ilang mitinganan. Pagsud sa Ginoo diha nila silang kinabuhi, giablihan nila ang pultahan, nagsangyaw na in public. Sa una magtago-tago, karon mo sangyaw na. Kamo, wa na mo'y kahadlok. Di mo mahadlok nga ubano na inyong buhok. Di na niyo na patina. Oh, hadlok kaayo. Di mo mahadlok nga makanser. Di mo mahadlok nga masakit. Di mo mahadlok nga mahagbong anang mga board exams. Oh, di mo mahadlok nga mga bit inyong bana. Oh, wa na, unang tingog. Di mo mahadlok nga mga bit inyong asawa. Da. Mo biyahe mo, moadto mo gawas nasod o mosakay mo eroplano, di mo mahadlok nga makras. La. Ako mosakay ra ba ko sakay ra ba ko kuan barko karong taod-taod. Stag malunod, no. Ah, di mo hadlok ka na. Oy, daghan kay tag kahadlok. Usahay gud damgo-damgoho na lang ta sa atong kahadlok. Nay mo ingon ako, "Pader, gadamgo kog bitin." Unya unsa may meaning ana, pader? Nya pag abot pag na kamata ko, pader, perti na kong kulbaa. Nya pagkabalik na kog tug liyo na sad ang akong gi kanang kuan gidamgo nako. Apat yun nun gagana nako. Tingali ang imo ng mga kahadlok ug mga kabalaka. Mo na imo tunga inig abot na sa imong katulogon ana. Una usahay di na lang sa nang kakatug kay hasta sa imong paghinanok samukon kas imong kahadlok. Mo nang daghan kay karon nagdepresyon, daghan kaayo nga stress, mga kahadlok man gud kay wa kay Ginoo. Nangita kag kwarta, nya mura mag-minus ang kwarta, nahadlok na ka unsay sunod nga mahitabo. Nangita ka og acceptance nga gusto kang dawaton ka sa imong isig katawo, sa imong pamilya, gisalikway ka, nabalaka na ka, naguol na ka, kay dili ka kadawat nga isalikway, kay wa man sa kay Ginoo. Butangi Ginoo imong kinabuhi. Di ba bisag isalikway kanilang tanan, moingon ra gyud ka, wala na akong hahanapin pa. Di ba? Psalm 23, "The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want." So mawa gina mga kabalaka, kahadlok. Ikaduha, nga timaan nga naatay Ginoo, ang tanan natong mga pagtan-aw sa mga butang mahimo ng Diyos nun. Padalitan, kakita kag tawo nga nisuyop, imo pag yun ang anak, unsay imong isulti? Nisuyop ba? Drugs. Unsay imong isulti? Muana dayon ka, hununga na. Hununga. Ang una gid ta nimong makita, moingon dayon ka ni ay luwasonon. O, di ba? Ni ay luwasonon. Nya unsa man na nimo pagluwas? Imong kasab-an, imong hulga-hulgaon, di man na mo'y pang Ginoo. Higugmaon, higugmaon. Una, sigihan na nimong palit og suyupunon. Higugmaon man. Ang sa mo mong ihatag ang kanang kontra niya o kanang iyang makalipay. Og nahigugma ka, kana yung makalipay. Di ba? Ikaw niya pa maadik na. Oh, pwede man ganig mo kuyog sa kaniyang suyop. Nga naman, nahigugma man ka, kuyog yun. Amo na si Kristo, pagkakita niya nato nga naglunang na ta sa sala, milunang siya kuyog nato. Nya kahibaw man siya nga ang silot sa sala kamatayon, nagpakamatay siya. Kuyog nato ug para nato. Hasta pa ganitong tulisan, iya pag yung gidas paraiso. Kana bang ang ato ng pagtan-aw sa atong isig katao dili na kaaway, kung dili ato ng igsuon. Mauna siya ang gisulti ni San Pedro, mga igsuon, luwasa ang inyong kaugalingon nining dako kayong silot nga umaabot. Kana bang maluoy kas tao nga nakasa, nanglitan ka nang niilog sa imong yuta, gipapahawa pagyud ka sa imong lugar nga gipuy-an, kaya ang imo tax dek ra imong gikuptan, ang iya title nya iya day kuralon, no trespassing, private property. Unsa imong bation anang tawhana? Ngiling nga imong tupad. Ning naog anaon ka, unsa imong bation? Ilogon ba imong yuta? Unsa man, masuko kaniya o maluoy? Masuko no? Awa pa kay Ginoo. Awa pa kay Ginoo. Pero maluoy kaniya kay tungod impiernohono na siya tungod sa iyang kahakog, maluoy ka kana na na kay Ginoo. Kay ang imong pananaw sa imong palibot, Diyos nun. Nga bang ang imong matang gigamit ba Diyos nun? O niya rog ingnon kas pare, palit mog slat unsa may imong bation? Malipay o hasulan? Lipay? Eling niya imong tupad ing na malipay ka nang sigig palit og slat. Oh, og malipay ka, congratulations na kay Ginoo. Pero di kay ka malipay, hasulan ka, sige pahinumdum anang slat oy. Ah, yawan on ka. Unya katapusan unsa may timailhan nga naa na tay Ginoo, excited kay tang mamatay. Di na jud ka mahadlok mamatay, excited kang mamatay. Ngano man, ganahan kang mo experience anang gitawag og resurrection. Kana bang inig kamatay nimo, igsunod nimong tan-aw, it's a new world, the world of happiness. Wa na'y mga batig naong didto, wa na'y mga batig batasan, wa na didto'y mga kagubot, way gubat. It's a beautiful world. Aninduta ka na, no? Excited mo? Sige, katapusang lingi. Tingna, okay ra nimo kakita na ka Ginoo ugma. Ugma na ba? Ugma. Ay, maingon ka, ikaw lay una, simbako lang. Manggunit pa kita ba? Manggunit pa kita ning kalibutan na. Awa pa kay Ginoo, ana. Kaya ang dunay Ginoo, excited yun nga motabok. Matod pang San Pablo, giisip ko na ang akong kaugalingon nga patay, o kung buhi pa ko karon, si Kristo na ang nagpuyo kanako. Siya mismo ba iyang giisip nga patay na siya? Kung ako'y papilion, matod pa niya, pilion ako nga mahilayo ako niining lawasa aron maduol kos Ginoo, kay sayod ko nga samtang nia pa ko aning lawasa, layo kos Ginoo. Ana no, San Pablo, ndota no. Excited mamatay ba? San Roque mao sa iyang gibati. San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, mao gyapon na ilang gibati kay nasudlan man sila Ginoo. Sige, mangita na ta Ginoo ha. Sugod karon, sige katong mangita Ginoo manindog na ta.